pahumot, unsa na nga dungog gibot pasabot sa Ginoo. Ang tao gali pag walay Dios, wa gyud ay maayong dungog. But the only guarantee nga doon natay good name is to have Christ, to have God sa atong kinabuhi. Amen? Ang maayong dungog sa tao sa diyang naanak kay Dios, maura na the ultimate nga reason nimo nga mahimo kang channel, and that is because of God Himself. Nga siya mo prevail, siya ang nagmanifest tungod kay ang daan mga gina o hinay-hinay mausab ang dagan sa imong kinabuhi. Amen? Nangandoy ba ta anak mga kaigsunan? Amen. Maura na yung pinaka-importanting mensahe mga kaigsunan nga labaw sa tanan masabtan nato how to obtain salvation. It is by Christ. It is by His grace. Kung naayang grasya, diya mo follow ang kinabuhi nga Diyos doon, kinabuhi matarong. Amen? Ang kaluwasan, gasa, grasya ni sa Ginoo, Episo 2:8. You have been saved by grace, through faith. It is not by your works. It is a gift so that no one can boast. Maluwas man siguro ko, Brad, kay buutan man ko. Maluwas man siguro ko, Brad, kay wa man ko kapatay. Maluwas man siguro ko, Brad, kay manghinatagon man ko. Hinumdumi yung makaigsunan, nga kung kana ang basis nato sa kaluwasan, wala lalang unta nagsakripisyo si Jesus. Amen? Wala na lang unta, kay pwede naman day mubuhat og matarong. But because ang tao, we are all sinners. Nakasala tao, makasasala ta tubangan sa Dios. O ang gusto sa Ginoo nga mabatunan nato karon nga pagkamatarong kanang iya na nga pagkamatarong. Romans chapter 5. Pinagi sa itong pagtuo, kita gimatarong sa Dios. Amen? Matod pa sa Isaiah 65 makaigsunan or 66, nga diin ang pagkamatarong sa tao, trapuhan lamang atubangan sa Dios. So karon, unsa nga pagkamatarong gusto sa Dios mabatunan nato? Ang iyang pagkamatarong. Unsaan man, kinahanglan mabatunan nato siya. Ang unang ginato si Kristo. Kay siya ang pagkamatarong sa Dios. Si Kristo ang perfect image sa gugma sa Father. Si Jesus ang perfect demonstration sa gugma sa Amahan. Amen. Si Jesus, siya ang perfect pattern. Siya ang perfect model. So therefore, si Jesus ang atong gikinanglan. Kaya kung naa si Jesus nato, mabatunan nato ang pagkamatarong sa Dios. Kung naa si Kristo nato, mabatunan natong tinuod nga gugma sa Dios nato. Si Kristo ra ang tanan. Amen? Siya ang dalan, kinabuhi, ug ang tanan. Siya ang tanan makaigsunan. Siya ang pinaka-una sa tanan. In the beginning was the Word, and the Word was with God. And the Word was God. John 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And verse 14 sa chapter 1 sa book of John, and the Word became flesh and dwelt among us. Kinsa ang pulong nga nahimong tao? It is Christ. Amen? Amen. Amen. Si Kristo di ay ang pulong. Sa sinugdan mo ng pulong, ang pulong ba ng Diyos? Ang pulong Diyos. Si Jesus ang nahimong embodiment sa Godhead. Siya, kay di man mamatay ang Diyos. Si Jesus, 100% nga as human, and of course, He is 100% God. Ayun eh. Si Jesus, kinanglan sa magsulob sa pagkatao. Aron nga mahimo siyang ultimate na payment, sacrificial offering, once and for all. Aron dili na subli-sublion. Si Jesus mo'y nahimong halad nimo, halad nako. Aron nga sa tanang panahon, matod pa sa Book of Hebrews, I think chapter 9 verse 20, 10 verse 25, nga ang tanan makaduol na diya kaniya. Amen. Sa tanan nga panahon. Kaya kaniya to, schedule ko man. Once a year, na every week, na every month. Apan sa diyang si Kristo na ang nahimong halad. O nabanaw si Kristo, buhay sa sulay katapusan. Makaduol na taniya sa tanan panahon. Makaparay pa sa iyo. Amen. Makasala ka karon, duol ka ni Kristo Lord pa sa iyo ako. In ang Bible, if you confess your sin, God is faithful to forgive you and to cleanse you from unrighteousness. 1 John 1 verse 9. Amen? So sa tanang panahon, makaduol na taniya. Mangayo tagpasaylo. Amen?
Lord, pasaylo ako. O kung naganindot ka makaigsunan, damor ta nga muduol ni Kristo, damor ta nga muliwat niya. Amen. O damor kang empower niya, usbon yun niya ang dagan sa imong kinabuhi, usbon niya ang the way sa imong thinking, even your emotion. And that is the power of His name. His name is above every name. Every knee should bow and every tongue confess that Jesus is Lord. Itong palakpakan si Jesus. Mga kaigsunan, inyong kagabiwan, wala kayo kadasi kanina. Si Kristo ang atong Ginoo. Amen? Ang word na Ginoo meaning agalon. Lord means honor. Siya ang atong Ginoo. Siya ang nagpakamatay para nimo. Wala na siya nagpadiling patay. Sa ikatulog adlaw na bunhaw si Kristo o nagsaad siya mobalik. Last na verse sa Hebrew chapter 9 verse 28. Ingon nga si Kristo gihalad alang sa sala sa daghang mga tao. Apan mobalik sa ikaduhang higayon, dili na labot sa sala. Apan alang sa pagkuha kanila nga nagulat kaniya. Ang pangutana karon, usaba ka nga nagulat siyang pagbalik. Amen. Wala man ta na sa sa pagbalik sa Ginoo. Basta kay may tuota nga siya nagsaad nga mobalik. Ang unang pag-ani niya katong namatay sa cross, mao tong nagpakamatay siya para lukatunta, bayranta. Amen. Murag tag na priso bas bulungan, gipiyansahan na si Jesus ang imong ransom. Amen. Gilukat na ni Kristo. Apan nagsaad siyang mobalik. Kinsay kwaon niya? Ang nagbulat niya. Now, kung mag-isgutan na gulat, kung nagulat ka, ayaw tulog. Manag-isgutan sa Matthew chapter 25. Dunay pulo ka virgin niya. Gihimong parables ni Jesus. Kang lima gitawag niya buang-buang. Kaya nga naman, wala nag-confess. Wala nag-careful. Wala nagmaalamon. Mga kaisunan ni Ning kagabion. Wala ko na ikadasig kanina. Wala ni nag-matter sa atong denomination. But what matter most is your personal relationship with the Lord Jesus. Amen? Ang pinaka-issue karon, kining kita o ang Ginoo. Di mag-matter sa iyong reliyon. Padayon mo diya. Ang importante karon ikaw o si Kristo. Na karon may pataglawas. Makatikang pata kay likod atong tuhod. Karon ang panahon, mangilabot ta siyang plano nato. Dili kay ang tanang panahon kita-kita ra. Correct. Wa tay panahon niya. Wa na tay ato simbahan. Wa na tay ampu-ampu. Wa na tay basa. Sa langit Sa iyang Igsoon ang kamatayon, sama ra ni kawatan matod sa Bible. Walay kawatan nga mananggid daan. Nga sir, unyang kadlawon pwede bang mangawat ko? Wala gyud kawatan mananggid. Pero gipasidad-an ta daan sa pulong sa Dios. Muna, ang importante, ang pagpangandam. Ang pagpangandam na tao, muna gitawag na nagpatuntag alertness, kumpiyansa. Dili kay nagtulog-tulog lang. Meaning, nagtukaw ka, matod pa sa Bible. Pagtukaw ka mo, iwa ka muna sayod sa adlaw sa kawatan nga mo bisita mo anak kanina. So mga sir, mga ma'am, mga kaigsunan, gihukmat ang tanan sa Ginoo. Ang akong pagdasig, nasabtan karon, pero may pataglawas. Hinumduman nato atong mabubuhay. Balikon na kong gingon ni Solomon. Remember your Creator in the days of your youth, before the days would come. Like the days, it's been the years nga makayon ka nga grabe kalisod. Apan karon atong pamalandungan nga himsog pata may pataglawas. Karon ang panahon nga motawag tas Ginoo, mga lagad tas Ginoo, mo release tag pasaylo na itong mga tao na kasalanan nato, mangayo tagtag usab o pasaylo sa mga tao na sad-an nato. Kana lang pinakasimple makaisunan. And in mga lagad ta sa Ginoo nga dunay limpyo nga konsensya. Ikaw ug ako usa sa balita ni Kristo. Kay nganuman kwaon kaniya, sama lang sa pagpamilok, like the twinkling of an eye. Ngang corruptible body, ilisan ni si Ginoo incorruptible body. Moabot na very soon. Doon na ang pagbalik sa Ginoo. Ang signs of the end times nagakahitabo na. Like sa earthquake o sa mga gubat, nations against nation. It's been fulfilled. So now, it's about time to be more serious in serving the Lord. Namatay ka pagyasan, natay ka kulangon, mahayo tag ka sa Ginoo. But we have to be more committed
in serving the Lord Secure as well as serving financial. our neighbors. Na atong imahal ng atong sikatan. Manindog tang tanan makaigsunan. And it's about